Magmamasyal sa balayo, malugod ang hamon pakita. Taga-syudad ang makaginansya. Ang aking amigo, kag ako mismo, daw malaunod kami waiting for you. O papita ko, iyok na kaming lahat. Na kami nagkakulat, mabulitan ang uwa. Papita, papita, may haksing olala. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. I like to dance with you, hold your body too. Wapita, wapita, my heart sing oh la la. Come back and ride now with my carabao, oh my wapita. 95 Upper de Radyo Bisaya ni Polo Guapita. May nagatod sa mga oras alas 5:29 na yan. Padahin ka mong nabina mga business sa Radyo Bisaya ni Polo Guapita sa mga dusay. Sa namang pangakalaan dudong punggas. Ini mga programa terkini sa Balit ni Oil. Napantog nga plus alang siyong balatin ng balito herbal tonic. Nga mutunaw ka na sa tanang mga sakit sulod sa imong lawas. Ang Balita Herbal Tonic Higala. Available sa itong mga outlet. Diyan sa may Mapang Rizal, Kitambo ron. Available diya sa tinda sa Iron Big Shop sa mga Mapang Rizal. Dito sa may Secure. Sa tindahan ni Ma'am Nining o Joel Sumagang. Available. Sa Kamunag San Juan Secure. Junicia Store. May Barangay Lusong Secure. Ria Briones sa may Tigbawan Lassi Secure Crisca Pharmacy o sa Iluan Maria Secure sa Panimalay ni Rizal Takan. Available ang Balita Oil, Balita Herbal Tonic. Good evening dong pong great lang di Victoria Michelle Lumukso Maritime Maricel Nida Pahinti Lucy Jimenez Edita Danilo Palaka LB Lida Untoy ng Titi Siyang ko og akong banda nga gwapo Joel og ni Ria Briones Pudeatans dong pong it's me Nining Sumagang. Okay, salamat nimo da Ma'am Nining ha atong imong gipadala. Okay, matod pa din magbisak dong pong pag-greet lang ko sa kauban sa fans club si Diding Bidad na si Sumundong Efren Maata Efren og si Maata Luidan Oral Ining Sumagang Rowena Lumuya Ken Ross Bangkiao Pelmor Okay Kiking Ladjon Pelmor Okay Antonio Okay Billy Bangkiao Nini Bib Tamparong Rowena Tamparong Kirini Kamingawan Chupista Ladjon Percy Llamas Nining Gapol nagret si Bibing Ladjon sa may Kampalana. Okay, salamat ni mo Bibing Ladjon. Okay, doon na Pikas Linya Higala. Okay, mo dawat tatag mga tawag 0926-775-7942. Live kita gana sa itong official Facebook account nga Dudong Punggak. Ato mga nakakamang diya karong orasa. Good morning. Good morning ninyong tanan. Ingon ra ba dahil mga nakakamang kapoy akong lawas. Lami itulog og sayo. Good morning ninyong tanan. Sa tanang mga naminaw karong oras sa good morning. Good morning diay sa itong mga katawhan. Sabi na mga kabanahan, kasawahan diya. Good morning. Maing buntag. Sabi na itong mga tao diya karan. Katong mga tao diya karan nga. Alams na. Alams na. Alams na. Ano na giningon guapita. Okay,
matad ba, DJ? Good morning. Shoutout lang ko sa unsal ka sa'yo ga FB. Hinahay po sa tanan na minaw karon especially sa akong family ring nga mga permi. Maka-tune in nimo DJ coming from Firm Tamparong. Thank you DJ Pong. I'm black and right now with my Carabao. Okay, matad ba? Good morning. Mo greet lang ko. Sa Og happy birthday ni Emilda karong adlaw. June 24 ang nag-greet iyang mga kauban. pinakabukod ng sa Taga City Engineering Office Junior Saria Solomon Lagon Carlos Demio Joseph Castellon. hold your body. Pakigreet lang ko nila ni Mama Neria Gumao Papa Unot Jerwen Gia Ginishal Jumar Junito Junior Gisabel Gisa Reyna, hindi ka maistorya. og sa akong pamangkin nga si Bibi Ginilin o ni Ginalin og ni Jim Lumakay og akong uyuan nga si Tony It's Me Jennifer Gonjao. Okay, salamat nimo da Jennifer Gonjao. Dong Pongs, morning great lang ko ni Kunsyal Mocho. Ati In, Ma'am Largo, Long, Jojo, Jumare, Judilin, Jukon, Rodney Lee, Labina sa mga friend nako. Ni Ma'am Lulot, Isel, Ariel, Inday, Luida, Tata, Maricel, Tata, Jaclisa, Bingbing, akong anak, Adrian, Pupoy, Jim, Anagret, Alan Inot, sa may nairong Lasisikir, pwede mo request imo pagkaran. Okay. Oy, good morning diay ni Boss Ili Tumong diha. Good morning, Boss Ili Tumong. Uban siyang pamilya, good morning. Alas 5:33 na yun kini mo programa tungkol kaniyo sa Pool Beer Supplier Direct Factory. I like to dance with you. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory Higala. My heart sing out. Oy sulbad. Kung naara kasi mong panimalay nining pandemya Higala. Hindi ka magbaryo, rock and roll. Pag-shopping ka via online sa mga manindot kay nga mga t-shirt, branded nga mga t-shirt gikan pa dyan sa factory. Yung ababa Mga pantalon, short, palda ug uban pa. sa palay. Ang sulbad niya na Paul Bear Supplier Direct Factory. Inyo lang i-search I like to dance with you. sa iyong sa ilang Facebook page. Papita, Paul Bear Supplier Direct Factory. Hindi na makita diya mga nindot kay mga t-shirt nga mga branded gikan pa dyan sa factory. Reyna, Nag-offer sila mga kabistak og factory price Lola, og free deliver nationwide. Diba? Nadia mo abi-abi nimo. Ang baryo. Si Ma'am Mary Rosan og si Captain Teddy Bear. My heart sing out. Oy mo abi-abi ninyo. I like to dance. Mag-message lang ka sila nga Facebook page Papita, sa Paul Bear Supplier Direct Factory Higala. right now with my Carabao. Kalulu Okay, matod pa diri mga kabisdak atong hatagan og pagdagan. Ay, sa mga viewers diya, good morning ninyo tanan diya mga viewers na to. Good morning sa tanang mga handusay. Great lang ko sa kung kauban diri nga gahigda-higda pa DJ Punggak gikan ni Rimon Balansag. Diripa. Hi po DJ Pong, shout out sa taga Barangay Matang from April Joy Bagsikan. Papita, papita. Thank you so much to Marlene Ampal Parangguay. Dong Pongs, great lang ko dire sa mga kauban dire sa Hilabina. Kay Ate Chay nga maopay pagmata. Salamat sa pagbasa. Kadiri ta pikas linya Higala. Hello may bunta. Good morning. Good morning, kisa man eh. Hello, kisa ni? Kisa si? Hello? Ginoo ko na minaw ramang ka. Finansya, ang aking Tingog po din taon dayon kay masi makaingon kog abat. Good morning din ni President Teddy Verdi ha. Good morning ni mo dia press. Vice si Elmar Abukol. Tumaptikon nga sekretary sa Tididing Bidad. Ang siya atong treasurer. Si Ma'am Nining sumagang og sa atong auditor sinang Duning Makalisa. Okay, hello my bunda, good morning. Ay, kisa man eh. Ha? Asa na may tanawag? Okay, mo great ka pa dayon.
Okay. Salamat! Okay, maing buntag kabistak, lanog-lanog ka din sa Kabugnayan, Maria Sikihor. Ay, good morning yung sa may Kabugnayan, maing buntag ninyong tanan diha. Sa tanan taga Kabugnayan ha, apil mo og fans club. Ano na tayo meeting dito sa may Liluan karong Domingo. Sa tanang taga Kabugnayan, apil mo Radyo Bisdak Fans Club. Angel Fire, Michael Nograles. Thank you so much. DJ Pongs, pila day imong edad? Magulang day ko nimo? Magulang. Magulang ka na ka, siguro. Ginoo ko. Tagdaon maning atong edad. Okay, dito sa Pikas Linya Higala. Okay. Atod ba diri? Okay. Dito sa Pikas Linya, hello, good morning. Dongpong, great lang go to all listeners. From Saling, Kalunod, herin, Tagmanukan, Lasisikion. Good morning yung tanan taga Tagmanukan. Good morning, may buntag yung tanan. Alas 5:38 na John. Sa kabuntagon. Dito sa Pikas Linya, Higala. DJ morning, great lang ko sa mga Villafuerte family ug Nagal family, Leonor family. Coming from Gingging dire sa may Bunawan. Dong Punggak, great lang ko sa tanang Kagbas family ug Bakulong family. Ika ni Jasmine Kagbas. Okay, good morning ni mo na Jasmine Kagbas. Alas 5:38 na dyan sa Kabuntagon. Kini mga programa atod kini yung mga gabisag sa Miganox Capsule at the most superior antioxidant. Mega Body with Miganox Capsule. Naman natubog kaniyo sa Baliti Oil. Bantong herbal alang simong balatian. Alas 5:39 na dyan sa Kabuntagon. Murag tambutso, aso-aso. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. DJ Saint Baby, paminawa, kining akong kantahan para jud ni sa imuha. Sandian ka sa akong pagkati, ikan jud ni sa akong kating-kating. Baby, love, love, tika. Baby, love, love, tika. Baby, love, love, tika. Ikaw ra jud, wala ilain pa. Di ko mabog kanimo. Murag tambutso, aso-aso. Di ko mabog kanimo. Kusog kaayo ka, buto-buto. Di ko mabog kanimo. Murag tambutso, aso-aso. Di ko mabog kanimo. Kusog kaayo ka, buto-buto. Text ko kanimo og I love you. Nag-reply pud ka na ko og I love you too. Pretty unta inanira ta perme. Tamis ka ayo mura og ice candy. Love, love tika. Baby love, love tika. Baby love, love tika. Ikaw ra jud wala ilain pa. Di ko mabog kanimo. Murag tambutso, aso-aso. Di ko mabog kanimo. Kusog kaayo ka, buto-buto. Di ko mabog kanimo. Murag tambutso, aso-aso. Di ko mabog kanimo. Kusog kaayo ka, DJ buto-buto. Saint Layo
Umabot radyot ang adlaw nga makita Mindanao Mix Club. Saglayo, kaayo ko kanimo sa akong heart doon ra ka kaayo. Umabot radyot ang adlaw nga makita ang buhay. Baby love, love di ka. Baby love, love di ka. Baby love, love di ka. Ikaw radyot, wala ilain pa. Igugma ko kanimo murag tambutso gaso-aso. Igugma ko kanimo kusog kaayo ka DJ buto-buto. Saint John. Igugma ko kanimo murag tambutso gaso-aso. Igugma ko kanimo kusog kaayo ka buto-buto. Igugma ko kanimo murag tambutso gaso-aso. Igugma ko kanimo kusog kaayo ka buto-buto. Igugma ko kanimo murag tambutso gaso-aso. Igugma ko kanimo kusog kaayo ka buto-buto. DJ Saint John. Kamay, sabit ay sumabay, itaas ang kamay. Sabit ay sumabay, itaas ang kamay. Sabit ay sumabay, itaas ang kamay. Sabit ay sumabay. Feel the power. Feel the energy of Mindanao Mix Club. Dancing with the beat. DJ Remix. Dahil tuwad lang tawag ang imo sama. Ano ilang galabaw nga daw lisos ang kakaw. Hinday bita lang tawag ang imo hita. Ano ilang gaputi nga daw lamuti. Yara ako kilala isa kagwapang nga dalaga. Kapirmi lang ka pagkuhit sa lalaki. Di nagit mapunggan ining kalangsang barat yakot. Sa adlaw-adlaw na lang lain ang ulilon. Isasagto kades may mapaskog nga o kayo. Sa pihak sang balay nakita ko sinday. Pag may nagsiling kinday tuwad lang tawag ang imo sama. Ano ilang galabaw nga daw lisos ang kakaw. Hinday bita lang tawag ang imo hita. Ano ilang gaputi nga daw lamang. Dancing with the beat. DJ Remix.
Permi mo lang bakit ang nagatuwag sa higadalan. Isang sa tindahan, sige, patay luhod lapang. Inday tuwad lang tawataan imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kagaw. Inday di ka lang tawataan imong hika. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Radyo Bisay di Palog, oras alas 5:48 na dyan. Maraming kamong naminaw mga bisay sa Radyo Bisay di Palog, uban sa mga dusay. Sa namang pagkalaan, Dudong Punggak. Good morning to Konsihala Adil Padilo Santos Sihal. Good morning ni mo diha. Konsihala Adil Padilo Santos of San Francisco, Dapitan City. Good morning DJ Pong Sapi Sanuan Day, gikan ni Jennifer Amahar Angad, Analina Pahulas Hamon. Thank you so much. At tanang mga viewers na to karon nga naka-view sa itong live. Good morning yung tanan. Okay, mudawat at ang mga tawag mga bisag pa sa dili pa kini mong programa tod ganinyo sa Baliti Oil. Nabantog nga haplas alang siyong balatian. Sabi na kung aduna kay rheuma arthritis, mga pinakan sa mga malalang nga mananap, natunog kag lansa nga lambre uban pamatayaon nga mga butang gamit na magbisag og Baliti Oil. Kung aduna kay katol-katol si mong pamanit buni kurikong alap-ap kaspa, may gamiton ang Baliti Oil. Ang Baliti Oil usa ka gamhanan nga herbal alang siyong balatian. Ingon man Baliti Herbal Tonic nga mutunaw kana sa tanang mga sakit sulod sa imong lawas. Ang Baliti Herbal Tonic higala. Ang Baliti Herbal Tonic kabantog herbal alang siyong balatian. Baliti Herbal Tonic. Ay, good morning din ni paring Mark Evans. Pare, good morning ni Moda. Pare. Energy. Mindanao. Paring Mark Evans, good morning. Itong mabtikon ng presidente sa Radyo Bisdak Fans Club, Mindanao Chapter. Good morning ni Moda, pare. Ang imong gisaaran, pare. Ang imong gisaaran sa imong atbang. Wasig mo ingon na po na nimo pa rin ang imong atbang nga pariya raman tag edad. Magulang man siguro na nimo pare, mas ingon na po na nga pariya raman tag edad. Ay Ginoo ko, ay nako. Maluin na lang tao. Ay, good morning sa tanan. At ang mga katawhan karahan. Yung mga namina, katong mga mangay diha. 51 na edad, anak pare, gahi na kayo na. Madalar man ka ha. Ang itong imong gisulayan, madalar man ka. Shout out ng Bongs watching from Lino
Sa Niluno Rizal. Ano sabihin? Niluno Rizal. Jinisa Suwana Itokilia Sumalpong. Okay. Kaya pong great lang na ako ang Amon family is me Chris. Okay, salamat ni mo da Chris. Okay. Pare, bisag idara na si 51 edad, madala na ay. Halub-haluba lang daan. Parang mumuk-humuk o gamay. Mumuk-humuk o gamay ng waet. Thank you so much sa Monica Abang Umak. Thank you so much for watching. At naanad naman ka na pare. Ay mong giingon ako sa una. Mulimod-limod naman na ka nga. Huwag nangyayari ninyo. Nahara ba dyan? Okay, alas 5:53 na yan. Kini mo programa atong kini sa Pulbeer Supplier Direct Factory. Pulbeer Supplier Direct Factory gala. Mo'y sulban kung mag-shopping ka via online. Sa mga t-shirt, panapto na blouse, pantalon. Na branded gikan pa dyan sa factory. Nag-offer sila og factory price. O nag-offer po sila og free deliver nationwide. Ang Pulbeer Supplier Direct Factory, nyo lang i-search ang ilang Facebook page nga Pulbeer Supplier Direct Factory. Ingon man ang Direct Factory Pool and Beer MRE mga kabisag. Kimatod pa hiluton na aron mo bubatag balik. Pare, hiluton na ko na. Ingon imong sisi. Aron mo batag sayo na pare ako nga inigsoon nga advice nimo hilot-hilutan ang ngabel. Kay mao man gyud po na imong gikakuanan kanang matod pa nimo nindot og ngabel. Siggo na yan. Good morning, DJ Pong. Greet lang ko sa tanang taga Mabuhay. Sila si Ate Linda, Lola Winnie, Ate Dina, ug sa kong bana nga si Alan Suwan. Mabughaay group ug kahoy. Nag-greet si Jin, taga Mabuhay. Thanks, DJ Pong. Okay, salamat. Nimo da Jin. Okay. Hello, good morning dong Pong. Greet lang ko dire sa may Danao. Family, Umok. An Abang family. Gikan ni Monica Abang Umok. Sa adlaw na lang Okay, sa tanang mga viewers diya, palihog kong share sa tong live. may mapasok Atong live, palihog kong share sa tong live. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, kita palihog kong share sa tong live. Sa tanang mga maka-open po sa YouTube, palihog kong subscribe sa tong YouTube channel. Ang pangalan Dudong Punggang. Atong YouTube channel mga kabisag. Palihog ko kining ang subscribe sa tong YouTube channel. Ano inang daputi Dayan ninyong i-click katong tuang notification bell. Sa tanan lang mga maka-YouTube diha, palihog kong subscribe sa tong YouTube channel. Igala. Aka. Size na yan. Okay na pare, kabalobya ka nga. Mo dyan ang imong gikakuanan. Kanang matod pa nimo nindot kay lips. Kana rin yan, kay matod pa nimo baga-baga yan. Okay, good morning ninyong tanan. Gutom sa mga naminaw karong orasa. Good morning, maing buntag. Maing buntag niyong tanan, alas 5:57 na yan.
At ang ida ninyo mga bisdak, ang programang balita karon. Dancing by the beat. Musunod karong taon-taon mga bisdak ang programang balita karon. Ang imo Uban ni Bisdak Archer Rapid Kapaniso. Musunod karong taon-taon mga higala. sang kagaw. Wala dito tayo nga una. Salamat kayo. Kini yung alaga. Ang gikadukan sa tanang kabayutan mga handusay sa namang pangakalay. Huwag paglubad, Dudong!